Nakuhaan sa CCTV ang pagpangulata sa tulo ka estudyanteng menor de edad sa laing estudyanteng menor de edad sab sa gawa sa usa ka tulungaan sa Davao City. Hinuon gipatawag na sa Prefect of Discipline ang ilang mga estudyante nga nalambigit sa kagubot. Anay report ni Argil Relator. Makita sa CCTV footage nga nag-abot sa dalan kining mga lalaking estudyanteng naka-uniforme. Gipalibutan sa tulo ang laing usa ka estudyante, busa mi atras aron magpadaplin ang usa. Hangtod sa gipang sumbag o gibadya kana sa makadagang higayon sa tulo ang usa ka estudyante. Gilayong nanagan ang mga nangulata sa dihang migawas ang duha ka nagpakabanang residente nga nakasaksi sa hitabo o gigukod ang mga nangulata. Natumba na ang estudyanteng gikulata. Nasayra niya pulos mga estudyante sa Bernardo Carpio National High School ang maong mga estudyante nga mga minor de edad. Nahitabo ang pagpangulata sa usa ka village dool sa Tulunghaan sa Barangay Buhangin proper, Davao City niadtong Lunes sa gabii dihang pauli na ang mga estudyante. Sa pagpanubay sa Prefect of Discipline sa maong eskwelahan. Sa ako ang investigasyon, kadtong adlaw pagpagawas nila ning syagit na ning nabugbugan nga kita-kits sa gawas. So naay nakadungog nga kadtong isa sa mga nangulata. So dito na nagkita-kits sila. Hoping siguro kaning nang ingon nga kita-kits na napud iyang grupo sa gawas. Duna na di ay sila daang bangi. Actually napangutanan nako ning biktima nga nakulatahan. Katong nahitabo daw, katong nadunggaban tong sa isa ka grupo nga kauban nila, naa siya. O na siya sa crowd. So ang iyang ingon nga naalaan siya later on nakita nako nga involved gud siya ani nga grupo nga mo'y suspect sa pagdunggab. Mga lower years ang iyang gina-recruit. So nagpa-recruit pud ang uban tungod kay sila pud tong nabully no by the gang members themselves no. And then lagi yung mga bullied nagiging bully na ngayon. Nagsugod matud pa ang problema dihang dunay outsider nga nang recruit og mga estudyante nga mahimong sakop sa gang. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pag-atubang sa mga estudyanteng nangulata ug ang ilang mga ginikanan dihang gipatawag sa Prefect of Discipline. Apan wala una gibutyag sa Prefect of Discipline kanamo ang ilang nasabutan. Ipatawag sab daw nila ang estudyanteng gikulata kinsa nagpaayo pa sa ilang balay sa karon ug ang iyang ginikanan. Kini aron makamugna og lakang ang eskwelahan ug malikayan na kining mahitabo pagbalik. Daan nang nakigkoordinar ang eskwelahan ngadto sa barangay ug Davao Police aron dunay deployment sa otoridad sa matag pagawas sa mga estudyante sa morning ug afternoon shift. So we have established a mechanism talaga na yung of course everybody knows meron tayong BCPC, di ba, Barangay Council Protection for our Children. Mas gitighten po namin ang aming partnership. Also our school has the Learners' Rights and Protection Focal po. So ito po sila kaagad-agad ang mag-communicate. Like we have to ensure that every po na time na i-dismiss namin ang bata, andoon po talaga, may mag-guard po talaga or may magsubaybay sa mga bata namin na maglabas peacefully. Panawagan sab ngadto sa mga ginikanan nga subayon ang ilang mga anak aron nga dili malambigit sa mga dili maayong grupo. Ginasurayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa mga estudyanteng nangulata ug sa estudyanteng gikulata. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.